Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang matag pari nga Hudiyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw o nagsupli-supli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kini mga sakripisyuha dili gayud bakawagtang sa mga sala. Usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Dito nagulat siya karon hangtod na ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tubanan sa iyang mga tiil. Busa, pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihimpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglan ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.